basta Prelyong. Ano? Pagsilinggit ko karon nga hapa. Ha? Hapa ka ha? Na ano naman na imo? Kanami siyang bayo ko. Ihapa ko dahil akon sa dalan. Ano man imo yaman? Matiha ko pala ka. Hindi ka tihayang tumagot siya. Anong ka? Sus, simple lang namin bato. Di ko pulutan sa bato eh. Pagsiling ko gani karon hapa. Hapa ka ha? Bahala ka na imo. Ay hindi. Kuya magpati si mo Permiloy. Bahala ka na imo yan. Prelyong! Hapa! If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na. Tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag-aaral. Boss, ari ka na, boss? Ari na ako. Mayo kay ari ka mo dire. Nagtipon yung gabi ni boss kay gipatawag mo man kami. Amo gani, nga mo na nga nagtipon ka mo dire kay gipatawag ko kamo. Boss, daw wala kita may imo kagabi yaw. Umutod, boss? Napigaw, aw? Ano nga budlayan, ha? Hindi kita mabudlayan kung hindi ka mo uyaya. Kay man, mga wala-wala ka mo. Kung tanig sansa na to kagabi isang paglabay naton, pero, hayambot, wala ka mo nagagiyo. Boss, maulat lang kami asi mo. Budlay ito, boss. Amo na gani nga karon sa gabi. Bantayan naton sila liwat. Kag kung makatsansa, patsyon ta sila nga duwa. Patsyon tagin. Boss. Tapos, boss, pangaluyagan ko to din na babae nga kinapangaluyagan sa isa katigulang, ah. Bahala ka mo. Patilawan nyo lang ko. Boss. Sigurado na, boss. Mapatay ta na sila. Ay ka mga mangu, gido. Hulaton yung ganing mando ko. Andaman nyo lang karon, ha? Andaman nyo lang. Lolo Miloy, tuloy niyo. Ay, tuutong hambal ni Lula Basya nga. Kagabi ko no, may nagasunod-sunod ko na sa inyo nga salakyan. Tapos nagalabay-labay sa karinderya ni Chay Punay. Mas kumado. Ate, kana kay Premiloy, hindi niya tuod. May ibang tuya guro nga tuyo. Ugaling, kayang tigula nga ini, ginabot naman siyang katalaw ya. Kuna mo, hadlok ka gali Lolo Miloy. Naton. Natural Naton, kay iya ga buot ato ya kay Sky. Sugit, bugin niya kami sa kubado nga. Uy, nga Lolo yung gaduro diskarte ka naman aw. Guro ginagmay mabalik naman gani kami to karon. Galing kay si Premiloy, dugay-dugay lang pandam nga mahalong gid kami kuno. Ambot ano ginahadlokan niya ni Matuod gid gidabal ko mas kubado. Ngahaw. Kay kun wala sila sa balay nga tuyo, nga patay la balik-balik. Ate, basi may ginapangita nga mga tao. Da, buda da. Ambot lang. Basi ka mo nang ginapangita. Ay, pati ka na sa tigulang. Basta tigulang gani nga sige lantaw pelikula nga mga sinang una. Ay, sus! Damo na ginabuo sa pinsar nga kung ano-ano. Sa pelikula lang na nagakatabo, Premiloy yung hambal mo nga. May maano sa aton? May matiro? Ay, Basta gadi tao tigulang, gapalata daw love story, bisan wala dobya, gapantasya. Premiloy, mapuli ko na yan. Okay. Ano tong yambal mo sa akon, Lola Punay man? Yung si Bob. Ay, ala, si Lolo Ilyong? Wala Ako niya, pagkabig ko na siya, Lolo lang gid ya.
Why man ko nagasili nga maluyag siya, nanamiyan ako na iya mag-istorya siya, kay kadamo sa nabalaan bala Lola Punay, Dugay, aron mo di seryo, mayroong kape. Ay, oo, kaya gusto na nila makadto di sa imong karinderya, kay namin, di ko na imong mga luto. Ang muna balang ambal sa ako ni Lolo Ilyong, Lola Punay. Ikaw na yan, pagbaskay. Ano? May guhitan. May hambal ko bala si imo. Ano yun na, may Jojo? May nabalitaan, abi ako nga nag-chat-chat ka ko sa girlfriend ko nga si Catherine. Sugid siyang tuod kay gusto ko may balaan kon matuod gid man nga naga-communicate ka sa girlfriend ko. Kun ka isa, nagapangamusta ko sa iya, kun kis, naga-greet lang man. Mo bala? Nga. Ano abi kay do nakamuno siya sa akon nga ikaw kuno ang nanugid nga may kachat ako nga taga Manila. Base may Hindi ako nagbaritis lang mangakig. siya. Hindi ako mangakig, sugiri ako sa matuod. Base may nagbaritis lang siya, may Jojo. May nagmarites. Pero hindi ikaw? Posible Sugiri hindi ako. ako. Aba? Sa prangkahan ng istorya, may guitan. May luyag ka bala sa girlfriend ko nga si Catherine? Parimiloy, ay, do ginapakulbaan mo lang ko. Basta pa ilyong Ano? dudagin ko yung sinagin tubo. Ginabot ka naman sa pagkatalawan mo. Ay, talawit ka kanya klase tigulang. Dagin ko ya. Pero kung ako si mo, Premiloy, kalmahon mong kaugalingon mo. Basi magsaka, ganing high blood mo karon. Ay, sos, delikado pa na karon kabuhi mo. Sige lang, buwas, mabalik ko tubla kay Sky. Ipaaki ko ya. Doon na dula, nakakulba ko. Kabalo ko, ginapahog-pahog, bulang ko iya. Pero basta pa ilyong. Ano? Pag silinggit ko karon nga hapa. Ha? Hapa ka ha? Na ano naman na mo. Kanami isang bayo ko. Ihapa ko na akon sa dalan. Ano man mo yaman. Ay, ako pala ka hindi ka rin kayang tumagot siya. Anong ka? Sus, simple lang na may bato. Di ko pulutan sa bato eh. Pag siling ko ka, di karon hapa. Hapa ka ha? Bahala ka na mo. Ay, hindi. Kuya magpati si mo, Permiloy. Bahala ka na mo yan. Prelyong! Hapa! Sky, kuligi ko, Sky. Wow, nakahapa mo ko sa dalan. Premiloy ba? Siling ko siya, hindi kayo magpati sa akon. Itiro nila kita. Ano yung sala, Kuya Mar? Ano mo na sila yan? Sala mo. Nga, man. Ikaw nagbanat, sturo na. Ay, hindi Kuya pagbasula, Premiloy. Nakurog na, Kuya, ho. Hindi na panugnawan na, Kuya. Kung wala ka tulagin ka sa bus ni nga gabo, wala ka mabus na. Hindi, Premiloy. May nagpakanto din sa lakyan. Basi sila na. Hindi. Premiloy, sino na ba? Hoy, Lolo Miloy, Lolo Ilyong. Ari ka mo di? Gabi na. Nagano ka mo di? Masakya kami. Oh, man, masakya kami. Masakya kami. Rambot base nangita na to sa iban si Miloy kublaw. Ay, no, gay na lola. Nagaselos ka gidya. Basta po, sa tuod lang bala. Ginakulbaan na ako kay malapit na lang magkaagahon. Wala paghihapon sila. Base bala kon. Ay, lola. Dugay-dugay ara na sila, Base, natamaanan to sila sa istorya ni Lolo Miloy kay Lolo Ilyong. Rambot lang. Basta, hindi. Kabati ka sa to? Hala, katunog sa to nga linupok, Ano to man? Hala, base kon si Lolo mo Miloy. Ay, lola. Kalma lang bala. Sinong mahilabot sa hilaman? Hindi ka magpakulba. Basta, ginakulbaan gid ako. Basi si Lolo Mumiloy kay si Lolo Milyong, basi may naghilabot sa ila. Hay nako, lola. Hindi ka magkabalaka. Basi may gindakop lang ang pulis kag nagbato. Aba.
animal na gid ako sa inyo nga maulat ang kamo sa mandok ko. Nang una-una gid kamo. Pamatya ka nyo. Isa ka batalyon ng kontra nyo. Magpinalupo ka mo tanan. Neighbors. Boss, patyo naman, boss. Amugin nagsilingon siya sa ato, no? Patyo ako, no? Wow, mga animal gid kamo. Nego nyo. Sa samon, boss, wala na kaigo. Nakita nyo ng resulta sa ginhimo nyo. Mga animal kamo. Magsapat kamo. Ikaw, ikaw pagin. Ikaw pagin. Sa ginhimo ninyo ngayon abis ang mga tao. Kundi may gira. Sigurado, may nagtawag na sa pulis kaya may masunod na sa aton mga animal gid kamo. Isa kalupok, okay na ina. Magpay mo yung kamudra. Kaya patasigon ko pag pagpadalagan sa salakyan. Mayo siguro. Lakso naton sila sa mayo. Ate, pwede man bes. Patyon tagit. Patyon ko kamo karon kon. Hindi pa sila mapatay. Kikulbaan ni Kuya kaya mayo lang gani kay naglabay ka sa amon. Nga Lolo Miloy, Lolo Ilyong, ano gid ba lang natabo? Kuan, nagainom-inom kami siyang tuba sa karinderya ni Punay. Tapos nagalabay-labay na inang salakyan nga blo. Pagkatapos nagpauli na kami. Amo na, tiro nila kami. May lang gaway maigo si Parimiloy kani patay gid siya. Dua man kamo gitiro? Dua gani kami, pero do siya gitugurong tuyo matiyag ko. Gaman. Mangihi ko. Mangihi ka? Simple lang na. May botelya di siyang soft drinks, oh. Dili lang pangihi, Ba? Hindi ba na mo ng salakyan nga, bro? Nagasunod sa aton? Hala, kinalagas nila kita. Matuod. Hindi ka mo magkabalaka. Padasigon ko papadalagan sa akon salakyan. Padasigon ko. Oo, kibasigon. Ano matabo sa amon? Diyos ko, ginakulbaan ako. Siguro nakita nila nga, ginbuligan ko kamo. Laban-laban gini. Sunod sa amon, pati ikaw na disgrasya. Hindi ka magkabalaka. Gusto ko nga makabulig sa inyo. Salamat kin Enrique, ha? Hala, kadasig sa ila pagpadalaga, no? Padasigon ko muna nga ako sa lakyan. Hala, pasi, anong ginanghibuon nila sa aton? Gusto nila guro nga papasyon kita Premilo. Pasyon kita Premilo. Amo matuod. Hindi ka mo magkabalaka. May armas ako dire. Waon pini si Dalong. Pasikan pas mo. Lisensyado na. Lisensyado ini. Hindi ka mo magkabalaka. Tuto, dito, ano man. Sir Enrique, Enrique, maluoy ka. Nasiga pag pinagpadalaga di mo sa lakyan. Kinasunod nila kita. Basta kung maigo kita. May balo ako. Lolo Miloy, Lolo Ilyong. Maglapit sila karon. Laban-laban. Tiruhon nila kita. Hindi mo pala magkakarmas. Aring armas. Lolo Miloy, Para Miloy. Kalma bala. Ginakulbaan ako. Doon may nagabasa sa tiil ko, Hindi. Nagililihi ako. Hindi ka mo mukapagba. Kalma lang ka mo. Abi kay first time ko ni. Nagakuro ka diyang tuhod ko, Tuto Enrique. Sa karate lang kami ang bato. Pero kung tiruhay niya, alang-alang naging kami ni Parimiloy, Sige, papihan ko kamay yung bintana. Kag tiruhon sila. Ara, nagapalapit na sila. Lapit na lang sila. Hindi, tiruhon ko sila. Ay, hindi ka magtiro, Tuto Enrique. Hindi, kalma lang ka mo. Ara na, malapit na lang sila. Tiruhon ko na sila. Karoon na. Ano ba, sir? May nagtawag sa akon. Hoy! Ano ka na ito? May nagkakatabo nga hindi maayo sa barangay ni Siaga. Ay, ano? May mga armado nga tao dito. Kag may inkwentro dito. Iparan ka mo. Gani, maresponde kita. Sige. Men, move! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Padasigon ko pag inapagpadalagan sa ako sa lakyan. Nadisiga maging boss. Malapit na lang kita, boss. Pagpagkalapit naton, kamo nang bahala. Banata nyo na yun, Ayos, boss, Ayos, boss, preparar ka mo. Bakit? Nadasigon ko pagin. Boss, doon ka po nun. Kagin mo sa may harap pa. Damo pa. Dali ka lang, Ed. Dali ka lang. Nagbukas ang bitana, boss. Yun na! Animal!
Ligo isa naton kapon. Umatoy, boss. Ligo siya. Ala. Ano mo naton, man? Ano mo ta? Animal! Naigo isa to kapon. Patay din siya pong boss. Ala, ibilis ka puli sa saway boss. Wala. Bayda! Ihapoy na to din sa kasiutan. Boss. Ano? Base may makakita ka, makapanugin ka, upod na to na siya. May ID na siya, guro boss. Umatoy, basi may ID siya. Paano? Way pa nag-abot ang iya national ID? Pinana to katuwig ang ulat niya, way pa nag-abot. Wala pa, tingwa ko to na suni. Kaya na imo, boss. Lakson ako sila. Mabalos kita sa ina. Mabalos kita. Boss. Hala. Animal. Ano kinakalahala niyo? Sila, boss. Patrol car? Tiruhan niyo. Adlo ka mo? Tiruhan, boss. Ano to? Patrol car? Malagyo kita. Okay. Katrinday, din si lolo mo. Ara, Loy, kamusta ka na, Loy? Bot lang ga. Nagkabalakagin ko bala sa imo. Kamu gito galingin tiro ni Ilyong. Abi mo, Loy, balangga, tagagalo. Hindi ko gusto madula ka sa ako, Loy. Hindi ko kambal ba? Oo, Loy. Ano to, Loy? Ari pa ko alive and kicking. Salamat, gid kay. Ay, sus, nag-ililihi na sa short ya, basyang. Tuon? Pati ginagkadlok mo, Loyaw? Ay, oo kami ang Toto Enrique, kami ang preparar. Ako galantaw sa likod. Sa likod, Toto Enrique, hambala lang ko blakon daw. Ara na sila kay tiruhon ko. Tuon ka, Loy. Grabe, galing kulba mo. Ay, oo Maayo lang na siya magsugid, bro. Yos, perting kulba ya. Gasala-sala gid sa blaay. Tuon ka? Ay, grabe ka gid gali Ilyong. Ati oo Amo na nga kon sabton ko siyang ginapangaluyagan ko. Kaya ko siya protektahan. Di pa rin tigulang ani nga. Kwarta lang nalagas-lagas. Ano, Loy? Ano tong hambalya? Wala. Hambalya? Kwarta ko lang naglagas-lagas ya. Enrique, maayo kay. Ginbuligan mo si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Na timing manabikat nga, naglabay ako dito. Makatuabi ako sa kay Tintin. Kay i-surprise ko siya. Ay, salamat, Gid. Salamat, Gid, kay ara ka. Basta may mabulig ako, buligan ko ginang ato ng mga kaupdanan diri sa barangay na Siaga. Makabawi man lang ako sa inyo. Hindi na pagpaminsarain na, Enrique. Loy, mapauli na kita, Loy. Sige. Ay, oo, mapauli na kita. Pero antes na, ipablatter tanay natabo. Nadakpan sila. Ako lang na pa-blatter ron. Ikaw na lang? Ako lang. Pasik ko sa lang blatter. Araw-araw ka naman niya mo, Premiloy. Matyagan mo, lain isugid ko. Ang tuod lang man isugid ko. Ginsiling mo. Aba? Nakapamilyar sa ginambal. Oo, Loy, mapuli na kita kay parang makapahuway-huway ka na. Ay, oo. Grabe ginabalang kulba, ya bala maribasyang. Oo, grabe gid. Miloy, maayo kay. Luwas ka mo. Sky, dali dili. Haksa ako. Aba? Okay. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, Lo, nga nagakuriit ka, ho? Ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawan ko.
nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, Lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nag-aalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsam niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilami na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagin sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe.